16 anyos nga tinunan sa high school, gikatahong gigang rape sa iya mga classmates ug schoolmates sa bukirang bahin sa City of Naga. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabong. Fem? May hustisya ang panawagan sa pamilya sa batanong biktima. Samtang 7 sa mga gitudlong suspetsado, mga minor di edad usab nga nag-edad og 16 anyos ug 17 anyos. Grabing kaguol ang gibati nining 46 anyos nga inahan nga taguon lang sa ngalan nga ana. Matud ni ana nga ikaapat sa 5 nila ka mga anak ang biktima ug pinangga nila kaayo. Gilagway ang biktima nga kugihan sa iyang pagtungha kay bisan tungaso ng ilang panimay ug halos 2 ka kilometro ang gilayon gikan sa barangay proper. Maning kamot kini nga di maka-absent. Suma pa unang higayon nga mitambong og party ang iyang anak humanananghid nga mo-apil sa debut party sa iyang suod nga higala og classmate nitong Webes sa gabi. Ang nahibawan naman man pagka alas 3 pasado na may na nampit sa amo. Kadlaw nila. Paadtuon mi sa barangay kay naay tuyo nako og di ako ang anak katong lalaki. Kung unsa man wala jud nitugan ug unsa adto ra mahibawan didto. Mao to ma'am, ang akong anak dito man naghigda nagkub. Gitunulan ko nila sa gamit sa bata giputos og plastic katong iyahang pangubos nga gamit. Apan napalga na lang ang biktima nga anaa sa ibabaw sa tangke sa tubig. Mga usa ka gatos ka metro gikan sa barangay hall. Pasado alas 2 Biyernes sa kadlawon ug wa nay sapot sa pangubos. Matud pa nasakpan sa dapit ang 7 niya ka mga classmate ug schoolmates nga gitudlong mga suspetsado sa krimen. Ug gani nadala pa sila niadtong adlaw sa Hagimit Barangay Hall. Iapas na sa kanang mga classmates niya o schoolmates kanang yahang katong gadibo naabtan na siya dito nga wala na siya wala na siya sulob niya napa siya sa nina ko na niya mao to gisuloban na siya ng gidades barangay niya ang katong nga suspect diha pa jud to sila gipasud sa amo ang tanod sa among kapitan resud sa barangay. Matod sa hepe sa City of Naga Police Station, Police Lieutenant Colonel William Humok nga usa sa mga suspect ni angkong nakahilibot sa biktima. Manguli na. So ni volunteer ni atong usa sa mga suspetsado nga iyang ihatod gipaangkas na sa motor. Kining atong biktima murag medyo hubog na. So niangkas pud ang laing kauban nila sa iyang likod isip nagpugong usa sa mga suspect nga willing mo isig itong isa judicial conviction na igitugan nga duha sa mga suspetsado ang nagplano. Daling gipasusi sa pink room sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima og nasutang nahilabtan gyud ang iyang pagkababay. Matod sa inahan nga mopasaka gyud sila og kaso batok sa mga responsable nga mibuak sa dungog sa iyang anak. Ilabi na nga base sa asoy sa dalagita, di siya kadawat nga mismo ang iyang mga higala ug ang gisaligang tawo ang gingong nanamastamas kaniya. Sakit kayo para nako ma'am. Nga naingato siya wa ko di logos ko kadawat. Ang iyang istorya ngano man nga nakahimo sila nako ani nga kanang barkada maunta mi di jud ko katuo anak siya nako. May matod sa hepe sa City of Naga Police Station nga duha sa mga gitudlong suspetsado ang nangangkon nga wa mosalmot sa gang rape ug nga andam silang motindog isip witness batok sa 5. Samtang ang biktima kasamtang anaa sa kustodiya sa City Social Welfare Office. May Alright, daghang salamat, Fem Marie Dumabong.